time sa giingon pa sa MC ganiha, history daw ni. Kay first time ni nga ang kada young people sa nagkalain-laing simbahan diri sa Dumaguete o sa kasikbit nga mga kalungsuran nagakahiusa. Amen? Pahiyumi sana, smile sa imong katapad o kanang murag first time gyud nga pahiyom nga gigamit nimo sulod sa 2020. Sige, tagaig smile nga first time nimong gigamit sa 2020. First time man di ba? First time man Okay. Nakasmile na mong tanan? Wala pa. Sige, usbi pa. Usbi, kuhita gyud, smiley gyud, tinarong nga smile. Mang dili murag nakakaon og aslom. Anyway, I really thank the Lord sa pribilehiyo nga iya kong himo pod nga kabahin sa core diri sa Unified Youth Fellowship. And kita nako ang vision nga gisgutan sa core, and then ang akong kasing-kasing nag-desire. Pwede man jud kong magbinisaya unta og binisaya ra jud ko ha, kay binisaya jud amo ang naandan pod. So naay pariner nga Bisaya, naapoy Pilipino pod nga English. Ako native ra gyud ko, ug sa mga manok pa Bisaya ra gyud. Okay, so Bisaya ra, pero napoy English ginagmay, depende ra niyo kung saan mo abot. Now, dako akong pasalamat kay nagtuo jud ko nga ang langit puno sa mga Kristohanon nga lahi-lahi ug ngalan ng simbahan dinhi sa yuta. To ba mana? Nay upat ka buhok dito sa likod. Now, and salamat sa Ginoo nga right now ato nang gi-practice, no? Gi-practice na nato dinhi. So, and karong gabi una ang akong topic nga pagadadon sa inyo ha, gitaytulan nato ni og the leadership of Eli and Zadok Priesthood. Ang pagkapangulo sa kaparian nga iya ni Eli o ni Zadok. Kinsay nakaila ni Eli? Wala. Kinsay nakaila ni Zadok? Pika section. Wala diri nga tao. So, but karon ato ning hisgutan na tagay ko ninyo sa gamay nga panahon sa pagpasabot. Naaro sa akong kasing-kasing ba? Daghan nato murag pare-parehata ning istorya nga nay usa ka tawo ni palit siya og iro. Unya ang iyang iro, grabe kayo ka suruyan ba? Mao nga iyang gihimo, nipalit siya og usa ka device nga ikulintas ra ba? Dayon nipalit po siya og wire, gibutang niya libot sa iyahang balay. Gilibot niya ana dito, libot. Palibot gyud. Yeah, the moment nga mo step ang iro, mutikang siya tungod atong wire, something ato nga technology nga yang gikulintas nga mo ground ba, mo kurinti, nay kurinti nga kuan. So makurintihan ang iro. Once nga mutabok siya, mulabang siya atong wire. Karon gistudyohan sa maong tagiya, iyang gitanaw. Iya pong gitawag ang iyang amigo. Siya tanawan ning akong bag-ong napalit nga kuan para sa iro. Kay latagaw man kayo na mo ning akong butangan ani. Tuod man ilang gibuhian ang iro, ni dagan-dagan, o niya, ganahan mong siya mo gawas, pero at the moment nga nitungod siya sa wire, nakuratan siya, kay nakurintihan man siya. Ni atras ang iro, wala ni gawas. Taod-taod huna-huna sa iro, kay bright maning iro lingian na imong tapad, ay lagpa ka, bright maning iro So, ang nahitabo, dagan na po ng iro, pero the moment mo tungod siya, mukurinti gyud. Saan mo kurinti man yun? Dagan na po siya, kurinti. Pikas ito, kurintihan man yun siya. So, wala siya mahimo kung dili mo atras. Unya, ilatong gibutang ang kwintas din sulod sa duha ka semana. Unya, hangtod nga ang iro, igo na lang yun mo padaplin sa wire. Unya, di na yun siya mutikang ato dito. Kay nabutang na sa iyang utok nga the moment mutikang siya ato nga certain nga place, makurintihan na siya. Pero kabalo mo kung say mas interesting pa nga nahitabo. One day, ni-decide ang katong tagiya, kuha na nako ning kwintas. Ikuha na niya.
Kuan pa na ako ng wire. Gibuhian niya ang iro. Kabalo mo kung sa'yo nahitabo? Dagan ang iro. Pag dagan sa iro, ni break yun. Kutob yun po dito sa wire. Dayon, sugod adtong panahon na, wa na yun kagawas ang iro. Kay naas iyang hunahuna, na ay fence, na ay kural, na ay mangurinte, hindi siya mutabok. And a lot of the churches and the young people and the leadership nowadays, murotag iro. Dako kayo tag potential nga layo ang atong maabtan. Ang problema lang, gikulintasan tas kaaway og mga relihiyosong panghuna-huna. Gikulintasan tas kaaway og kahadlok, insecurities. Daghang kulintas ba nga gibutang sa kaaway nato. The moment we step out, nadayon ang fear. Pero na ako'y good news ninyo ron. Gitangtang na ang kulintas sa Ginoo. Amen? Gitangtang na. Inay mo tapad, wa na kay kulintas do. Ina. So karon, now, karong koana, I will be talking about siguro usa sa talagsarang tukion nga mga tupiko because this is really designed for leaders. And before I will give this to you, naamang ko'y oras nga ubay-ubay kay matod pa ni Pastor Carl, murag ako may nabulahan kay wala may timekeeper. Pero magkabalaka kay ang microphone diri mas tuo. So mga 40 minutos ra ni. Pero ibalhin nga rin ako ni Swala basig usa ka oras ug tunga. So timan-ig yun ninyo nga dire ra gyud sa tuo permente ha. Now, kini nga topic ni-impact ni siya sa akong kinabuhi, sa akong pagsugod yun sa ministry. Tawag ko sa Ginoo nga leader, sa kapastor sa simbahan. O niya, ni-impact ni siya sa ako ang kinabuhi. And I have translated for this leadership seminar for 10 years. And we've been traveling over the Philippines and traveling with a British guy. O niya, kining usa ka topic jud nga ni kusik jud sa akong kasing-kasing. Munang ako po ning ihatag sa inyo haron. Bisag wala na tuod siya kay nipauli na siya sa langit atong 2018. Pero kini siya nga topic ganahan jud kay ko nga ato ning mabutang, especially mga leaders ta. We need to know asa ta giposisyon sa Ginoo. Okay? Atong i-open sa 1 Samuel chapter 2 verse 12. Okay? Unang Samuel kapitulo 2 versikulo 12. Now the sons of Eli were sons of Belial. They knew not the Lord. Gamayng background si Eli usa ka high priest sa Israel. Gikan sa tribo nga Levita. Usa ka tribo nga handpick sa Ginoo. Kamong tribuha out of the 12 tribes of Israel, ikaw ang akong pilion nga mag-alagad sa ako ang templo. Di ka mag-uma, dili ka magnegosyo, mag-alagad ka. O magpuyo ka kung unsay ihatag sa 11 ka tribo. Isip na ikanapulo, abot sa ilang uma. So, apan kini karon atong tanawon, mga anak ni Eli, anak ni Belial, wala kaila sa Ginoo. Pilay pastor's kids diri ron. Ba isang kamot. Kabalo mo, kami sa core puro may PK. Puro PK ang core, no? Kani mga PK, dili PK. High priest man, PK gapon. Pero wala kaila Ginoo. Inay mong tapad di gyud ni ikaw. Pwede di ay nga naa ka sa simbahan pero wala ka kailag Dios. Pwede di ay nga naa ka nag-alagad sa templo, pero wala ka kaila og Dios, anak ka ni Belial. Wala na diri ron. Sakit-sakit ni kining mga pulo nga ako og yung isulti ninyo naagyoy sakit-sakit ani, pero ako gituuhan nga naagyoy tay mapupo ani. Now, how clearly the Bible shows us that the sons of Eli are not the sons of Zadok. Eli's sons, Hophni and Phinehas, were not only an abomination to God, but represented everything in priesthood, clergy, leadership, that was abomination to him. Naaday grupo sa mga tao nga bisag naas iglesia, naas sulod sa simbahan, pero gikasilagan sa Dios.
I hope dili na kita. Naaday pipila nga naa sa ministry. Involved sa ministry. Anak ni Bilial. You imagine that? Why? Because probably, like them, their father was a high priest. Ang imong papa, hunauna ka, elder. Akong papa, hunauna ka, pastor. Automatic kong naa sa simbahan. Ang problema, naara ka sa simbahan, pero anak ni, ikamoy gaingon. Ang problema po dani, now, leaders, listen carefully, okay? The problem is, si Eli, naapod siya yung mga kapakyasan. Number one, he failed to respond to a direct warning from the Lord to repent of his ways. 1 Samuel 2:27. Na ay warning ang Ginoo kang Eli, paghinulsol. Ang problema si Eli, gibaliwala ra ang warning sa Ginoo. Ikadua, correct or discipline his sons for taking selfish advantage of the priesthood. Napakyas pud si Eli sa pagkorek o pagdisiplina sa iyang mga anak nga namintaha sa iyahang pagkapari. And I don't want us leaders in the church na we are in the ministry but we are taking advantage of the ministry. We are there because of wrong motives. Now, my point tonight, gaganahan akong ibutang sa tagsa-tagsa nato is, we need to have the right motive before the Lord if we are to be in the ministry. Amen. Inay mong tapad nga, right motive. Ayaw appeal sa leadership tungod kay ang leader ninyo guwapo. Ayaw appeal sa leadership kay ang inyong leader guwapa. Ayaw tando sa proposal ni pastor nga mo-appeal ka sa leadership tungod lang kay si pastor single. Please, save yourselves from distraction, folks. Inay mong tapad, dili ta musugot nga laglagon sa kaaway. Amen. Now, then they also failed to repent after the sentence of judgment from God delivered to him by the young Samuel. No, sa 1 Samuel chapter 3 verse 11. Now, kita nato na diha. 1 Samuel chapter 3 verse 11. Lato na to. Gibaliwala ra ba? And the Lord said to Samuel, behold, I will do a thing in Israel, the which both the ears of everyone that heareth it shall tingle. Grabe kaining warning sa Ginoo siya, muhimo ko Samuel ug sa kabutang sa Israel nga makapatingkag sa dalunggan sa tanang makadungog. And we don't want that to happen in our churches and in our ministries. Because if Eli had Israel, you have your church. You have your leadership team. And we don't want God nga muhimo og usa ka butang nga makapatingkag sa dalunggan, sa tanan, sa tibuok nimong ministry team. Amen? This is a warning and this is strong. I am not angry. Ga-preacher ako. Now, atong tanawon og mayo, atong pamalandungan og mayo, ngano man. Kay naa day klase sa leadership nga naa sa simbahan. Naa na, because we are all leaders here. But there are kinds of leadership in church nga naa dito to take advantage of the ministry, not to please the Lord. And this is the kind of ministry that Eli and his sons were doing. Imagine that, high priest. Sa atuan aron, bishop. Wala man ay mga bishop siguro ninyo din ron og naa man galing kabalo ko dili mo Eli. Now, kung atong tanawon din hikaron, adunay gapang hitabo sa sulod sa tabernakulo nga nasayod si Eli, ang problema lang
Dugay na kayo. Dugay na kayong gapahitabo, gapabungol-bungol ra siya, unya usa pa niya gi-confront adtong ulahi na ang tanan. Now, this is a lesson for us leaders nga kung naa gani tay madunggan nga dili mao nga nagapanghitabo sulod sa leadership, confront them. Can I hear an amen, leaders? Confront them with the wisdom of God. Kaya nga naman, it could bring you distraction and the whole ministry. Now, atong padayunon sa unahan, the root of Hophni's name is enmity, and a lot of it. That is one who distanced himself in an open opposition to a true relationship with God and His will. Muna ngalan or interpretation sa anak ni Eli nga si Hophni. Or sa kay pronunciation enmity, panagbangi, daghang panagbangi or opposition sa will sa Ginoo. God wants His people to do this, pero si Hophni, opposition. Ano may nahindumduman? Kailan man yung tawa na? Naa kay gi-propose sa ministry. Guwapo kayo ang vision nga imog yung gituan gi-reveal sa Ginoo nimo. Pero naagi usang gibutang nga wa gi laing himuon kundi pag-oppose ra gyud sa tanang vision sa Ginoo. Pero naas ministry. Sa una ra daay dili ni bago, Hophni na. Ayaw hukmi. Yampo sa Ginoo. Now, and then kung atong tan-awon pod, makita nato nga si Phinehas o si Hophni, ilang gi-emphasize ang ilahang rights as priest over and above God's rights in the priesthood. Ako nang balik ko na. I have notes. I have printed the notes, but I don't want it to give to you because I just want you to listen. Di po ganahan ganing mag-take note mo. Paminaw ra gyud mo and just be in that attitude of receiving. Na ako'y notes dito, ihatag na ko after. Now, kining mga tawhana, ilang gi-impose or gi-insist nila ang ilang rights in the priesthood. Na ako'y katungod, nagukos ministry. Instead nga, ang rights sa Ginoo diha sa ministry. Buot pasabot, human agenda ang kanunay ni daog og dili ang iya sa Ginoo nga agenda. Ingna imong tapat, dili ka ingon ana nga leader. Now, kini si Phinehas, naay usa ka bata. Natawo ang iyang bata, human siyang namatay. Ugon niya, iyang ginganlan sa iyang asawa, wa pud butangig ngalan, at urang nganlag si Mrs. Phinehas. Ginganlan niya Ikabod or Ikabod. Sige. Nga sa Hebrew, ang iyahang ngalan, ang meaning is the glory has departed. So, iyang anak, pagkatawo, namatay ang iyang amahan, ginganlan nila, the glory has departed or Ikabod. Now, kanang Ikabod na pa'y mas lalom nga meaning, buot pasabot ana, inglorious. Kanang wa na gyoy himaya. Kung wala na himaya, kung imo nang tanawon, mura na naog hinaya. Wala na may himaya. Now, ang iyahang mama, si Mrs. Phinehas, namatay pod sa diya nga gipakatao kining bataa. So kining bataa si Ikabod, he was born an orphan. You imagine that? Ato bagong ukbo ning 1 Samuel chapter 4 verse 18. And it came to pass when he made mention of the ark of the covenant that he fell from off the seat backward by the side of the gate, and his neck brake, and he died. For he was an old man and heavy, and he had judged Israel 40 years. This is Eli, okay? This is Eli. Now, look at me for one moment. You imagine, kay nadunggan ni Eli nga si Hophni ug si Phinehas namatay sa gira didto sa gira sa mga Pilistihanon,
namatay ang iyang duha ka anak, unya gikuha pagod ang Ark of the Covenant, pagkadungog yun niya anak, nahulog siya sa iyang lingkuranan. Pagkahulog niya sa lingkuranan, nabali ang iyang liog. Pagkabali sa iyang liog, diritsog yung kamatay. Kay matud pa din si Eli, gulang na, ug baling bugata. Buot pasabot. Pasaylo aradyo ko ninyo ha. Pero naan sa Biblia. Si Eli, tambok. Kisa may dili manambok ani. Nga sa dili pa maluto ang inughalad kung nagbasa mo sa 1 Samuel. Moabot naman tong mga sulugoon ni Eli. Magdalag dakong tinidor og dito sa pinabukal nga karne, tuslo ko na dayon dito sa mga sulugoon ang karne nga gipabukalan pa ug moingon niingon ang pare nga magpadala siya karne kay dili siya kanang gusto og karning luto, ganahan siya og karning hilaw. Sige gurtog humba, walay exercise. Nagulang na lang 40 ka tuig nga ga-ministry, baling tambuka. Pasaylo ako mga pastor nga mga medyo tambok gamay. Basig usani sa mga correction ninyo. Basin bayaog sige na lang mo kaog birthday. Imbitaron mo og sayo na ay pamahaw nya inig ka seminar dagko kayong mga sudan. O nya sa inyong kabisi wala na hinoon mo'y panahon mo dool sa Ginoo. Nagsige na lang mong pangampo o asa dapita. Wala na mo'y panahon sa inyong quiet time sa Ginoo. Nanambok mo maayo, delikado mo o kanang bangko inyong gilingkuran ron. Gabok. Wala ko nasuko. I am just really preaching. Naanis Biblia. Daghang mga pulis, ganahan na magpastor kay pariharag tiyan. Daghan pong pastor, ganahan pong magpulis. Kay pariharag yapog tiyan. Imagine that. Diba? Kay kung atong tanawon din 40 katuig nga judge, pero basahan ng 1 Samuel. Diba kay grabe nilang pag-take advantage sa ministry. They were requiring the people to give more than what the law requires. Andagan kayo mga naas leadership ron, kung pa-challenge yun o upiring, grabe kayo. Huwag yun katapusang sinsilyo. Pero wala gamita sa ministry. Ato-ato rin ni Pastor. Hello. Ako ning ginatouch nga topic. Why? Because this is part nga sa atong katunan kung mahimo manggaling tang part sa leadership. Amen. Suko mo na ko? Wala. Tinood ni. Di ba? I am not against offering. Hatag ta kutob sa mahimo. Pero kung ikaw na leader, o niya, magsige kag challenge sa offering, lapaw na sa ikapulo, ika-11, ika-20 na gani imo ha. Sige pa dyan di magpiga. There is something wrong about it. Check your heart. Check the motive. Amen? Nayas amin ay. Ay mo kabalaka, mo challenge tarog offering. Wala na sa program. Ambot, murag na aguro. Wala ako kabalo ni Pastor Carl. Now, daghan bitaw ron. Mga Christians, kaila ka ni Jesus, kaila. Classmate ni mo ng utanak, born again Christian lagi ka? Born again, gugo. Yung po din mong classmate, hala, uy, dili halata. Wa jud ko kabantay, brad, nga Christian day ka. Nya leader pa jud kas mga young people. Inay mong tapad, marag di jud na ikaw. Mga Christian, mga buluyagon. Wala dire. Pero naa sa una, si Hopni o si Pinihas. Kabalo mo kung sa ilang gimo? Mga tang o gwapa. Tinog.
sa Biblia. First Samuel chapter 15:23. For rebellion is as the sin of witchcraft, and stubbornness is as iniquity and idolatry. Because thou hast rejected the word of the Lord, he hath also rejected thee from being a king. What a warning. Amen? Imagine that. Na yung mga tao ang i-appoint na sa Ginoo mahimong hari. But because of their rejection of the word of God, gi-reject pod sila sa Ginoo. You don't want that to happen sa imong kinabuhi. A lot of people started, grabe ka-anointed. Kailan mo, naamoy mga nailhan. Dinihugan, palidon og worship, banindog imong balahibo. Grabe ka-anointed. Problema lang, pagsugod na sa leadership training o mabadlungan sa pastor, di na maminaw kay nganuman. Ilang tanaw, mas labaw na sila kaysa ilang pastor. Wala na dre. People in leadership na appoint ra nga leader sa usa ka committee or sa usa ka department sa ministry. Paminaw nila, mura na po silang presidente. Wala na dre. Ilang gusto mo'y matuman gihapon. Pero naana sa Biblia. Si Hopni o si Pinias nangatang. Nag-commit og adultery. Right there, makita sila, uy, na mga bagong nawong. Kuwaon na tong number, ana. Hopni, wala ka kakita ato. Nay, bagong niabot. Chatan na to naron, inigabot rong gabi eh. Muhalad man na. Muapil man na sa ministry at ngan tanan dito sa likod. I hope nga wala na ninyo din eh. Kada Domingo ang inyong giat nga kung kinsay ni abot nga first timer unya gwapa kay mag-ilog mo kinsay makaadog una sa Facebook. Inon dikaw ayaw na lang sulaye. Masakitan ra ka. Kaysa ako nang giingon daghan ang giad nga wala tsate. The sons of Eli represent flesh, religion apart from God. Ang mga anak ni Eli, they were representing religion, doing ministerial duties without God. Religion. Siging ga-ministry. Siging buhat, sulod sa simbahan. Problema, putol ang connection sa Diyos. They were there not to please the Lord, but they were there to gratify the desires of their flesh. And sad to say, if that spirit existed in the times of Eli and his sons, spirits never dies. Di ba? And that spirit are still existing in ministries right now. A lot of people calling themselves servants of God, pastors. But they are not in the ministry because they want to please God. They were there because their motives are different. And I hope wala ka na appeal ni anang listahan na. Amen? Kay sa ministry duhara. Kung dili ka Eli, Zadok ka. Kung dili ka Zadok, Eli ka. There is no middle ground. There is no gray area. Naara ka aning duha. Now, hinay-hinayon ako ni. Si Mrs. Pinihas, pag-ingon niya nga, kay grabe man, namatay, katutong gibasa ganiha. Imagine ha, kung naamang gani itong law or curse, mao yun yung niabot sa pamilya ni Eli. Imagine niyo. Namatay ang duha niya kaanak sa gubat. Days later, namatay po siya. Kabalo kag unsa iyang kamatayan, naahulog ras bangko.
Nang lesson po ni, kung bugat-bugat gani ka, yaka na lang sa simento. Namatay siya. O niya, pagkahuman ato, nanganak, si Mrs. Pinias niya, namatay po niya mama niya. Natao kining bata. Iyang ginganlan og ikabod because she saw, nakita niya nga, grabe kayo kangiob, kangilad ang tunglo nga niabot sa ilang panimalay. Grabe kangilngig ang trahedya sa banay ni Ilay. And that's why iyang gihinganlan ng iyang anak og si ikabod. The glory has departed. Pero kabalo ka? It was wrong. Sayop gyapon ang iyang analysis. Nganong sayop ang iyang analysis? Kay ang iyahang gibasihan sa iyang analysis, kanabang sumala sa iyang nabati. Dili spiritual observation. Og ang iyahang girason, mao nga namatay ang iyahang bana, namatay si Eli, namatay po ang iyang brother-in-law, unya, ang Ark of the Covenant pod, giilog. So mga iyang ginanog, the glory has departed. Pero kung atog yung paminawon, you remember the Ark of the Covenant, di ba si Pastor Carl, ganiha yan ang na-mention ganiha. Ang Ark of the Covenant is where the Shekinah glory, ang physical nga manifestation sa himaya sa Ginoo nagapakita ibabaw sa mercy seat. Di ba? Unya, kabalo ba ka nga ang high priest, kung musulod dito, kinahanglan gani nga ilang higtan, kay kung musulod siya dito, unya anay sala nga wala niya ikakumpisal, mamatay siyang mag-atubang sa himaya sa Ginoo. Kay kini mo'y sure, glory and sin will not mix. Dili pwede nga naay himaya ug naay sala nga mag-usa. Kay kung ang sala ug himaya mag-abot, ang nagdala sa sala patay gyud. Munay klaro kay sa Biblia. Kabalo ka sa Garden of Eden, pagkasala ni Adan ug ni Eva, unsay nawala? Unsay nawala? Glory, di ba? Sa diyang nakasala sila, the glory departed, nawala. Kung wala na po ang sala, mubalik na po himaya, di ba? Mo bitaw nang sa una, ang mga Kristohanon nga nalulong pas kalibutan, kung imong tanawon ang ilang nawong karon nga naa na sila'y Ginoo og sa unang wa pa sila'y Ginoo, dako kayo kalahian. Kabantay ba mo ana? Nga naman, right now, naa naman siya glory. Amen? Sa una, wala man siya himaya. Mutong iyang nawong murag hinaya. Lingay mong tapad, dili na mao. Now, kung atong tanawon karon, niingon si Mrs. Pinihas, the glory has departed after 40 katuig. No, that was not correct. Why? Because the glory, dugay na kayong nawala. Kaya ang iya magong assurance nga naara ang himaya is the Ark of the Covenant. Pero di ka kabasa dito nga dito sa Ark of the Covenant, makita gyapon nimo ang Shekinah glory. It could be just a box, but wala na dito ang manifestation for 40 years. Kay kung naa pa dito ang Shekinah glory, kiniiyang mga anak ni Eli nga naas tabernakulo, unya magsigig commit og adultery, magsigig pagdulog sa mga virgins nga manulod sa temple, dugay raning nikirig, dili gubat ang makapatay ani. Kuha na to ang punto? The glory, dugay nang nawala. And sometimes, murabaya putag si Mrs. Pinihas in our ministries, pastors, leaders. Why? Because we just, ang atong assurance ba nga, naa ang presence sa Ginoo, that God is still using us. Naaramang yun ang presensya sa Ginoo. Bisag wala na ko'y devotion, bisag wala na ko'y basag Bible, muwali ra ko ini kadomingo, muadto ra ko cell group, maka-coach lang ko sa ako ang mga kagrupo. Muna'y assurance na to. We sometimes usahay mga nga, naara yun kay naaraman ko. Nagpadayon raman ang ministry, naara may tigom. The ark is still there, but the manifestation of the presence of God is wala na. Nakuha na to?
And sometimes mingon ta, sa panagtigom na arja po ang Ginoo. Pero di ay to, panagtigom na lang. Wala na ang presensya sa Ginoo sa panagtigom. Munang importante kayo sa atong panagtigom as leaders nga ang pinakasentro na to, ang presensya dyan sa Ginoo. Amen? Because the presence of God is worth than 1,000 sermon sa inyong pastor. Mas maayo pang masok ka sa presence sa Ginoo. Bisag usa na lang ka minuto, daa pa na'y kausaban nga may tabo sa imong kinabuhi, kaysa magsigi kag paminaw og mga sermon o niya, muingon niya pong kapag kahuman, maot man, masyada pa man si Joel Austin Wali ato. Wrong grammar ng Japon, di man mao, di pagyod kabalo mo pronounce. Mas maayo pa mo sulod kas presensya sa Ginoo, ma-encounter ni ang Ginoo sa uska minuto. Kaysa nilibok ka mga sermon, ngay mong gipaminaw, pero wala na kausab nimo. Amen? Ina imong tapad. Sulod sa presensya sa Dios. You imagine, 40 years in the ministry, way himaya? Diba, Eli? 40 years in the ministry, but the glory was not there. Kaya imagine, 40 years kang na master, nga walay himaya, nabuhi ra ka, kaya ang imong anak kugihan kayo mo kuhago piring. Dagko kayong tinidor, gipapanday, kay para nga inigdugsak dito, kuha gitong kinadak ang hiwa, maong nanambok ka. Pastor, wala pa ko giblis sa Ginoo, makapalit ba na ikuha niya kung mga napalit ron? Uy, si Eli nanambok biya. Hello? What you have is not an assurance na himaya sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kay kung imo rang i-assume nga naihimaya tungod kay nakadawat ka sa imong nadawat, ingnon tikaw dako gyapon nga question mark. Because ang himaya kinahanglan imong i-experience sa imo personally. You need to be like Zadok priest, and I will go to that. Karuna, dili na ko magdugay kay hapit na man ang oras. Zadok priest, sila ang mga pari, mga alagad sa Ginoo, nga nag-represent og usa ka spiritual heritage based on intimacy with God. Akong balikon, they represent a spiritual heritage based on intimacy with God. Sabot man yung word nga intimacy? Intimate. Unsa man na? Suod mo ba? Suod. Duol. Isa mga minyo dire isang kamot. Katong uyab pa mo sa imong asawa, kung nagkauyab bang galing mo sa inyong asawa, nakaila ka niya. You know her. Diba? You know him. Pero sa diyang naminyo na mo, intimate na. Nakuha na to? Dili lang kay close, kundi intimate na gyud. To the point nga ang iyang gininawa, inikabuntag, masimot gyapon nimo. That is just to discourage some of you who are in a hurry of getting a partner. Intimate, but pasabot, nakaila kaniya. Gikan sa iyang gusto, paingon sa iyang dili gusto, nakaila ka. Nakabalo ka o ganan ba siya kape nga itom or kape nga color di gatas. Kabalo ka. Nakabalo ka kung asa dapit ang iyahang dili ganahan sa iyahang pisikal nga panglawas. Kaya nga naman, intimate naman mo, kay managtiayo naman mo. And the relationship that God wants with His people is an intimate relationship. Dili itong Ginoo nga duulo nimo inig kadomingo sa simbahan. Yes, sir. Pagkadomingo sapon pauli ka, nabilin ra pud si Lord dito sa simbahan. Dili itong kind of leader nga mahimo ra kang leader panahon sa imuhang leadership core group meeting. Dili to apan katong katog yung
klase sa relasyon suod sa Dios. Amen? Ezekiel chapter 44. Magsugod ta sa verse 10. Di ay. Si Eli, pare, ang uniform niya ay si pare. Kana uniform ang pare sa? Maog yun nga uniform. Pariharag uniform po ni Zadok. Identical. On the outside, you cannot really tell. Kinsay insakto, kinsay wala nagkinabuhi sa sumala sa kabubuton sa Ginoo. Zadok, Eli, on the outside, parehas sila robe, parehas sila uniform para makasabuta. Di kakatel, they are identical. And both are in the ministry. And the Levites that are gone away far from me, when the Israel went astray, which went astray from me after their idols, they shall even bear their iniquity. So, ana pag-pronounce. Padayon sa 11. Yet, unsa to? Yet they shall be ministers in my sanctuary, having charge at the gates of the house, and ministering to the house. They shall slay the burnt offering, and the sacrifice for the people, and they shall stand before them to minister unto them. Ako nang diin kay naanay dako kayong punto. Can we go back to number 10, verse 10? The Levites, the priests that are gone away after idols. Mga pari, mga ministers, nga dili na Ginoo ang gisunod, idols na. You know what is an idol? An idol is not just a graven image. It is just a kanang estatwa, dili. An idol is anything that diverts your attention and affection and worship away from God. Munay idol, munay Dios, bisag unsa nga nakapakuha sa imong atensyon, nakapakuha sa imong affection o sa imong pagsimba palayo sa Ginoo, munay Dios. Kung sa una Dios, estatwa lang, karon mas grabe na ang Dios. Kailan na mos mga tao, ane? Brad, prayer meeting. Ay, dili ko pastor kay mag-email me. Dili ko pastor kay bag-o kayo motor. Ako ban trapuhan, pastor. Nakaniuban, kundunggan nga simba, Domingo, niya, usang pagkaunsaangan, nidaghan pong labhunon. Nauna pa ang labhunon, kapanglaba, kaysa Ginoo. Unsay nahimong Dios, labunon. Unsa pa, cellphone nimo pwede na mahimong Dios. Dako ka og time sa Facebook, Twitter, Instagram. Daghan kag panahon na to like the post. You have a lot of time, you spend hours watching vlogs. But when it comes to reading the Word of God, spending time in His presence, wala ka ni kakabalo og Genesis 1:1. In the beginning was the Word was with God, and the Word was God. Di man to lagi mao, pastor. Aw, mayo kay nakabalo ka. Di ba? Imagine that. Sa una ang mga tao, kaya imagine, yes, you can be a leader, but you can be gone after idols. Lain na day imong gisimba. Si Selena Gomez na di ay, apil ang imong buhok, pareha na po niya. Ang imong style sa pagsulob, pareha na niya. Ang uban, grabe kayo lang pagtangkilik sa mga artista. Wala sila kabalo na himo ng Diyos. Kay giuna pa ang concert sa 6 Cycle Mine kaysa nanimba. Wala na dire. I am just telling you the truth. Di ba? Sometimes we are, ay, leader ko. Na ako'y papel sa simbahan, duol ko sa Ginoo, pero di ay ang imong motibo dili mao. Can you imagine, the Levites that are gone away from me, ingon ang Ginoo,
which from me after their idols, they shall even bear their iniquity. Sila'y magpasaan sa ilahang mga kasaypanan. Dili na pasanon sa Ginoo ang imong kasaypanan, ikaw na imo pasaan unsa kahana kabugat. Dayon sa verse 11, matod pa dito, yet, sa verse 11 na, bisan pag they are gone after idols, bisan pa, yet, they shall be ministers in my sanctuary. Tugutan gyapon sa Ginoo nga magministeryo ning mga tawhana. Unya matod pa dinhi, having charge at the gates of the house and ministering to the house, they shall slay the burnt offering and the sacrifice for the people, and they shall stand before them to minister unto them. Pero naay keyword dinhi nga atong makita. Nga matod pa dinhi kining mga klase sa pari, matod pa dinhi, they will only stand before them. Kinsa man ang them? The congregation, the people. And they will minister unto them. Still them, the people. Okay? They will be in charge at the gates of the house. Gates. Outside. Diba? They stand before them, the people. And they minister unto them. Ug naa pa na isunod, pwede pa natandugangan, and they collected offering from them. And that's why they get fat. And for 40 years, they assume that the glory was in the temple. But actually, it has been long gone away from the temple. Imagine that, doing ministry. But you are just standing before your people. Kaya nga naman, morning mga klase sa mga leaders nga, lahi ang motibo nila sa pagpangalagad, and I don't want us to fall into this trap. Magsalig ka sa imong dihok imbis magsalig ka sa Ginoo. Now, verse 12. Because they ministered unto them before their idols and caused the house of Israel to fall into iniquity. Therefore, I have lifted up my hand against them, said the Lord God, and they shall bear their iniquity. Di na nako pasano ng ilang kasalanan, bahala na sila munang si Eli, wala gipasaan sa Ginoo ang iyang kasalanan, namatay gyud si Eli. Kabalo kag unsay gikamatayan, mura to natumbaras bangko. Di ka ganahan nga 40 ka katuig ga ministry, mamatay ka lang og bangko. Ayaw naghira. Palihog lang. Let us not make the same mistake, di ba? Pagkapaita. 13 palihog. And they shall not come near unto me. Can you imagine that? You can come before the people, but you cannot come near the Lord. That is why when they stand before the people need to provide their needs, not God. That is why they put pressure on the people. Ikaw pulo, ikaw unsi, ikaw dosi, di ka mahatag ikaw pulo, impirno juga. Kita na yung gisulti, pastor. Buhatag mo, shit, may balik ta sa Ginoo si kapulo. Yabi na sa panalangin. Pero I hope dili ilay nga pamaagi. Amen? Amen. Because they cannot come near the Lord. Matod pa din nor come to any of my holy things in the most holy place, but they shall bear their shame and their abomination which they have committed. Verse 14, palihog. Now, sa verse 14, but I will make them keepers of the charge of the house. Mahimong yapon silang magbalantay for all the service thereof, and for all that shall be done therein. Dihara sila kutob, dihara sila gawas. Then, 15, palihog. But, ang tanan mingon, but, ako pasalamat ko sa Ginoo sa apan, kay kung wala pa ni apan, delikado gyud ta. Muni apan nga nindot matud pa dinhi, but the priests, the Levites, the sons of Zadok, ang tanan mingon Zadok, that kept the charge of my sanctuary when the children of Israel went astray from me, they shall come near to me. So ingon sa Ginoo, they shall come near to me. Sunod, to minister unto me. Unsa pa? And they shall stand before me, not them. Ingon ang Ginoo, me. Unsa pa? To offer unto me the fat and the blood,
says the Lord. Amen? Nakita ninyo ang difference? Leaders, pastors, your first calling is not to minister to the people. The people. Your first calling as a leader is to minister unto the Lord. Muna'y unang tawag na to, I hope nga dili yun na to na makalimtan. That God is not calling. Kabalo ba mo ang mga apostles? Gitawag ni Jesus first is to be with Him. Hindi ko ng Biblia. He called the apostles, si Jesus, to be with Him. That's the first calling. Now, maatong ma-understand din nga, ang Ginoo ni siya, you minister unto me, and they shall stand before me. They shall come near me. Pagkanindutan nga naman, buot pasabot, ang mga anak ni Zadok nga mga pare, musulod sa presensya sa Ginoo, sa dili pa mo atubang sa mga tao inig ka Sunday morning aron i-deliver ang message. Amen? Buot pasabot, before he stand atubangan sa mga tao, he received the instructions and the revelation direct from the throne of God for the people of God. Ang problema na to, usahay, munang daghan bitaw kayo, na technicalities naman sa mga term, and I know nga ang ato ang makasing-kasing, right ang atong intent. But sometimes, daghan kayo na to, yes, I am working for God. Ang tiyadag yung tatong paminahon, I am working with God. Di ba? Because if you work for God, kung para ra sa Ginoo, ngano imo man ang gibuhat, ako ning gibuhat para sa Ginoo. Wala kay sure kung para ba yun na sa Ginoo. Pero kung mayon kag, I am working with God, but pasabot, nakiguban ka sa Ginoo, una usa ka ni trabaho. Amen. Now, can you imagine kung ang tanan nga mga ministers will stand before the presence of God, but pasabot intimacy, He will come near me. Makaduol siya nako. Dili parihan sa mga sons, sa mga Levites, sa mga pari nga ni sunod sa ilang mga idols nga they can only stand before the people. This kind of leadership, they stand before the Lord. That's the first duty sa usa ka ministro, usa ka alagad. Come near into the presence of God. Amen? Inay mong tapad. Go near. Kisay mga karaanan rin, di ba? Nato'y kanta nga, draw me nearer, nearer, blessed Lord, to the cross. Wala giday ba? Puro giday mo mga planet shakers. Pero na mga kanta ni, ipaduol tanaw. Can you imagine, kung ato ning himuon, but pasabot, God wants us to be intimate with Him. But pasabot, ang pagministry, bisan pa ang pagwali, bisan pa paghimog topic, dili lisod, kay ano man, you come before the Lord first. Amen. Muna yung sahin to, unsaon man ako pagsugod, pastor, like sa ato ang answer kaniya ka question, how can unsaon man ako pagsugod? This is one way og sugod sa imong ministry, draw near to God, come near sa iyahang presence, stand before Him, minister unto Him. Sayra ba kitang mga pastor inigabot na sa panahon nga samot na mga leaders tao niya magabot diha sa panahon nga kanang naa na ang presensya sa Ginoo. Usay bisag katulo na tong luha dili lang kita mo hilak kay basig maguba ang atong pagkakul ba. Bisag i-break na giron ta sa Ginoo tong imong pride ba. Unya imo pugan di mo murag mo resist gyud ka kay imong paminaw nga kung makatuloy imong luha, samot na og mutulo pud ang luha sa imong ilong, murag dili nang gyud kayo maayo, tanawon. But your first calling is to be in the presence of God. Amen? Padayon ta. Sa 16, they shall enter into my sanctuary. Praise the Lord. Makasulod ka sa sanctuary. Matod pa rin. They shall come near to my table. Di ba? Kinsay nagtuo din nga ang Ginoo na lamisa nga giandam ninyo. Amen. Abi nimo og anak ka ni Zadok, kung Zadok priest ka inon tigaw, mas dagko pa sa shrimp nga gipreparar ni Pastor Carl ganiha. Paniudto ang imong makaplagan diha sa lamisa sa Ginoo.
Amen. Muna nga dili pressure ang mga ministers nga iyan ni Zadok, wala sila gapangkuha og offering nga miiduot nila ang tawo. Kay nga naman, asa man sila gakuha og provision sa table sa Ginoo. Dili sa mga tawo. Amen. That is why, inon ikaw, mas maayo, tuulon nimo ang Ginoo. Muministeryo ka sa Ginoo. Diri okay man diri, makaisa ta sa atong kamot, kapataas ta sa atong lukso, makaluhod ba ta? Samot nagatanaw si pastor. Diba? I am talking about your private time sa Ginoo. When you pray, when you open the Bible, you turn on your Bible, if your Bible is on the cell phone, you spend time. You ask the Lord, Lord, what is your will para aning mga tawhana? Unsay sunod nga move, Lord? Diba? And God can give you the instructions. Minister unto me. Come near to my table, and they shall keep my charge. Daghan kayo tang nailhan, mga banggiitan, apan nangapukan. Wala ko naghukom, pero usahay, dako kayo nga factor sa ministry ang motibo nato. If you are in the ministry because you like the spotlight, you like the microphone, if you are in the ministry just because you need to be, ganahan ka, daigon ka ba? Pastor Chaday, Wali, Pastor Roy. Mao ba? Salamat kayo ha. Sunod Domingo, patsadaan pa nako. Promise, dili ikaw igon. If you're in the ministry, and you're trying to please people, I'm telling you, stop. Better for you to resign. Kaysa mabali ang imong ulo tungod sa imong katambok. Matay ka nga walay himaya sa Ginoo. Yes, sakit na. I think, Pastor, nakakadiri aron pag-encourage sa mga leaders. Yes, na ako. But I am tired of seeing people who are in the ministry playing games. Hello? Diba? A lot of us, we are in the ministry, we want to be in the worship team, we want to be in the leadership. Siguro, wala ta kabaloan eh. Muna ni unang calling na to. Inong ikaw, ni human ani palihog. Kamo ba tanan na personal Bible dire? Ana? I hope so. Because if you are a leader, you need to have that. How can you dig sa pulong sa Ginoo kung wala kay Biblia? Okay ra pastor na may audio Bible. Okay man po na. Go, download it. Mas mahayog itong na kay hard copy kay dili malubat. Amen? Another thing. Ministry is not about you. Ministry munay ganahan sa Ginoo nga imong himuon. Amen. Munay ministry. And the calling nga nasa Ginoo iyang gibutang sa atong kasing-kasing is to go first nga step. Draw near to God. Draw near. Draw near. Amen? Shall we all rise? I don't know if I have pulled some strings inside your heart tonight. I request the worship team. A lot of times, atong hunaon nga ang presensya sa Ginoo naara sa kasaba. Saba kay ba? Ug dili saba ang palibot sa samot na sa praise and worship murag walay presensya sayop na. Sulay ra gud og quiet time nimo sa Ginoo. Pwede kadlawon, pwede udto, pwede hapon. Open your Bible. Turn some Christian music on. Get your guitar. Praise the Lord. Worship Him in your own way. Come to the Lord. I'm sure He will answer a lot of questions sa imuha. Lord, am I worthy? Lord, am I called? Lord,
Do you have anything for me, God? Maybe you are here tonight because dili aksidente nga gipadala ka sa Dios na diri karon. Because God wants you to hear that your first calling is to draw near to Him. That is the first and the biggest calling nga ganahan ang Dios. God wants His people, His sons and daughters to come near to Him. Mao gani na ang rason nga niani si Jesus. Namatay sa cross. With you in His mind. When He was carrying that cross, He has you in His mind. Because His goal is for you to be reconciled back to the Father. Forget about ministry. But think of ministering unto Him, before Him, in His table. Drawing closer and closer and closer and closer. May I request everyone, if you feel comfortable, just raise your hands, both hands to the Lord tonight. Doon na may gisulti ang Diyos sa imong kasing-kasing bugat sa dihang naminaw kanining minsaya. I ask you to respond to God. Dili sa akong tingog, but to God. If He has dropped something, since this morning, call to lead, keeping the main thing, heart of a leader, common mistakes of a leader. Tonight, sa tanang topics nga gisgutan, if God has dropped something inside your, just respond to Him. In your own way, respond to Him right now. I believe God is talking to you and bringing you into a different level of your ministry. And a lot of us will be loose tonight, just like the dog. You think there's a barrier, you think there is a fence between you and your destiny, between you and the call of God sa imong kinabuhi. Jesus, yan ang buak, gikuha, kanang offense. You are free now. You can draw near to Him. You can draw near to Him and minister unto Him. As we sing this song, let's just worship and soak in the presence of God tonight. Draw me close to you. Never let me go. I lay it all down.